naman sa alas 8 karon sa detalye sa mga balita nga nasyonal. Nais to go. Report. Ipilang ka mga miyembro sa House Justice Committee sa Ubos Balay-Balauran kagapong dalawa na mayag nga ang aligasyon batok kang Presidente Bongbong Marcos nga kini siya drug addict ang kini walay ebidensya o basyanan ang mao mga magbalaod mi pasupot sa maong pamayag atol silang diskusyon o pagatuki sa pagdetermina sa sufficiency and substance sa impeachment na complaint nga gisangat ni Attorney Andre De Jesus batok kang Presidente Bongbong Marcos. Sa nasampit nga complaint ni Attorney De Jesus kini mialigar nga ang Presidente sa Pilipinas dili haong nga modumala sa nasod gumikan kay kini nalulong sa illegal nga drugas usa ka pamasangil nga nauna nang gipanghimakak sa Malacañang og nga kini wala siya magaluib sa pagsalig sa publiko. Si House Deputy Minority Leader o ML Party List Representative Bella de Lima mitumbok nga ang unfit per se is not dili kini ground alang sa impeachment. Hinungdan nga pipila ka membro sa House Committee ang misalindot sa maong pasangil nga unfit nga mangulo si Presidente Bongbong Marcos gumikan kay sa drug addiction. Nais to go. Report. Kayong nasundon nga balita gitawag ni Senador Francis Chis Cordero ang mga ahensya sa panglawas ug ang mga border authorities nga ipadayon ang pagpalikon ang mga health protocol o preparedness system batok sa Nipah virus. Tiniwala sa kadako nga kabalaka sa tibuok kalibutan. Sumalap pa kay Senador Escudero bisad baman nga diila sa kasamtangan nga health advisories nga ubos sa mga risiko ang Pilipinas ang kalambuan sa silangang nasod. Nagpakita kinahanglan gyapon og kanunay nga pagbantay og aktibong monitoring. Matod pa sa senador nga kaluwasan sa katawan di lang magsalig sa paspas nga pagtubag kundili sa kanunay nga kaandam ug iyang gihisgutan nga daghang nasod sa Asia ang nagpatuman sa og masugod nga health check sa mga airports tungod kay ang mga bag-ong kahitang nga may kalabutan sa Nipah virus. Gipasiug daw usab ni Senador Escudero nga ang Pilipinas kinahanglan nga makasabay sa maong level sa pagkagandam aron mapanligdan ang mga biyahero o ang mga komunidad. Ang Nipah virus una nga diskubrihan sa Malaysia ni atong 1998 o bago lang mitungha pag-usab sa India nga diin pagpatuman sa mga otoridad o localized containment o pinalagdan sa ang contact tracing. Naka-record na usab ang mga kaso sa Bangladesh hinungdan nga gipataas ang regional surveillance. Gitawag usab sa senador nga ang Department of Health Bureau of Quarantine nga ipadayon ang tanang borders nga health protocol sama sa thermal scanning, pagbantay sa mga sintomas o klarong giya alang sa mga paghayro nga mabot sa nasod. Matod pa ni Senador Escudero, importante kayo kini aron malikayan ang pagsulod o kapaghatag sa delikadong sakit. Kipasiug na usab niya ang lig-on nga koordinasyon nga nagkalain-laing ahensya nakita usab ang panglawas, transportasyon o local government unit. Dugang pa nga ang kaandam dili ang trabaho sa usa ka opisina lang kundili usa ka pinaka hiusa nga responsibilidad nga nagkinahanglan og hapsay nga sistema og updated sa datos ug tukmang komunikasyon. Matod pa ni Senador Chis Escudero. Nais to go. Report. Ang Philippine Coast Guard update report sa nalunod nga MV Tricia Christine 3 ang nakita na kini nila og diya sa may kadagatan sa Balok-Balok Island, Basilan na kagapong dalawa. Matod pa sa pamaba sa Philippine Coast Guard or sa matod pa sa Philippine Coast Guard Technical Diving Group Supervisor nga si Commander Cheska Morol nga ang mao nga barko nakitan kini nga nilundag sa may silangan ngadto sa kasadpan nga bahin sa nasampit nga lugar. Laing nga lawas ang nakitaan sa mao nga area o gamidala na kini ngadto sa 43 ka kinabuhi ang nakalas atol sa pagkalunod ni adtong Enero 26.